1, 2, 3. Smile. Anak. Mo ni tabuilan? Kada anak, o may paning tao. Kadool rane de. Dool kayo. Baha ko pribadi naman dami. Hangin na kayo, buntag pa gani sa'yo. Sunrise. Gutom na ko. So, yaw kabilidad do. Langga. Good morning. Video. Mga agaon. Tabang. Ma, lakaw sa kong gwapo ha. Bye-bye. Hinahak, layo na ako. Ang helmet na bilin. Ma, bilong helmet ay yahak. Tay, lakaw lang gwapo tay. Ilak na yan. Yo, taupan. Salamat. Yo, what's up? May buntag siyang tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon no, kaya ka-18 nga adlaw sa tuang bike adventure. Ako mo yung naguna karon sa mga meeting place. Kay katong last, ikatsawan ko sa mga buing nga langay daw kuno kayo ko. Karon ako na naguna, sila na po naglangay-langay. Kabahos gid sila sa kuwada. Amo adeng ruta karon no, kaya ato may og tabuilan, ari na San Remeo, ato may tabuilan sa kamig logo. Kaya ni kahuman uli may diri sa Bugo. Medyo layo na gid among biyahe no, naganawan na mo kalayo among biyahe. Amot lang makaya ba kanamo no, masugakod ba kanina mo ang biyahe nga layo. Kung di na to makaya, madam tag pamlite lang ta series. Pero paningahon na to nga makaya na to atong ride gara no. Sa layo kayo atong biyahe, atong paningahon nga makauli ra ta nga safe and sound. Abi na ko din nakamabot. Kao sa ko pre. Nagbaon ni ka dai? May buntag pre. Good morning. Good morning. Uy, mura mag kaya kondisyon lagi ron. Uy. Kapuya ni magbaabot pre. Na-realize ako balik gid lalim no? Imbis magsakit imong lubot og nilingkod, dili imong lubot magsakit ay. Imong buot kay dugay mo nabot. May na lang ni suka. Buka tag suka. Ano tani pare sa kape pero damo ko suka ba? Payo, daw ko. Yung mga ritualo. Adto na may. Hangin tadi plata tong ilong. Hangin na kayo, buntag pa gani sa'yo. Tahak na ni pre. Sunrise guys oh. Gutom na ko. Ni shortcut ni guys. Dire mi niagi sa katong di pa kaabot sa Argawano no. Liko mi dire sa left side. Ato nilapos sa manyo daw yung sikot si Dano. Dila ko mi adto agi sa highway kay. Kasi niya ko nung maguba mig sayo sa hangin. Nasakit na mong paa kay nagbike may hapon. Sugod na sa kang adlaw mga ga. No? Sugod na bugsaka akong bagtak. Sugod na sakit. Sugod mo bro. Ha? Kung uhawon nun sa imnon? Red horse. Kana. Malay sa mig beer guys kay uhaw na kayo. Nanamig kuan guys. Barangay Tambungon San Remeo. Naman, sakit ang paa. Naigo juga sa atong kuan gahapon bro. Ride sa to no. Naglangay-langay ang Ryan mga ga. Naglangay-langay namilig isda. Palit garo na siya. Wala pang isda. Taro eh. Bara tarang kilo ba 20. Taro 20 kilo. Kilo bertuha no. Palit ka pre? Dubok kayo lang. So jersey. New skin unlock. Hindi. Bagong destinasyon. Namong naabot. Asa ni lugar okay ba? Nanamig kuan guys, Takop San Remeo. Layo na gid mong biyahe no. Pero mas layo bagito mong atuon nga tabuilan. Sige lang, padayra mi sa pagsikad ug pagbanyak hangtod maabot mi dito. Sugo na ginit ang adlaw guys. Nanamig Kinawahan San Remeo no. Las spaghetti na lang naon ako pre. Muha dia okay ra ka? Okay pa. So mo pa pagkuan na mo no, sagka na mo sa katong sagkaon sa may barangay Kinawahan bro. Kanagahan na eh. Inom sa Migbir. Para pabalik sa kondisyon. Ana man na no, og uhawon inom og. Kana. Sunog. Gasper na pre. Bitaw sakto sad. We're back on track. Nanamig kuan guys. Marabilia. Layuan na mo biyahe. Kita lang magbike magdagan bi. So, yaw pabilidad do. Gara pabilidad. Nanamig sa kuan guys. Tabuilan Barangay Olivo.
Taboylan, Barangay Olivo. Balik. Kuan mi diri guys, inomig beer kay murag aksyon nagsakit ang mga paala to diha. Okay ra ka pre? Naway kanta para sa tuwa pre. Ayoko na tayong mahirapan pa. Manakay sa. Asa maron? Namo kay pliti dia. Nara kay pliti pre. Pambliti oi. Wow, mukong to pre. Nanay may kuan guys, Taboylan proper. Naabot ra gyud. Mo ni Taboylan. Kada na, wa may paning tao. Kadool ra ni de. Dool ra kayo. Baha ko pre di naman dapre. Ano ba? Hello gitu. Ha? Mana to sakyan na? May mga hindi na uli guys. Kapoy naman kayo. Mahaw sa amin diri. Nga nig munggos pabalik sa kusog sa tuhod ba. Pasok ka eh. Thank you Lord. Bro, langit na ni Lex. Langit doon? Alita to ka? Ha? Alita? Langit man? Ang kuwater mo may kuwan ng Taboylan. Palayo ako. Abot mo dito. Ngapto man ko may hondano. Palayo na to eh. Langit na yung uli. Umano mo uli. Sakit yung paa eh. Hangin ka bro no? Bro? Ang mabang sa kainit. Ano ba nagkalayo? Matay lang munggos dito pre. Lasong lasa ba no? Ay gi. May subak pa. Ano yung makapalandas munggos pre? Magkaon. Mga guwate. Palapas. Mia. Ano no? Ikaw na. Ikaw na. Kung paa. Ika. Layo ka bigo. Sige ba ka polio no? Pag-series na bro. Apa ni pare ako gani hara? Mana ba bolga mo? Na pamina dool. Pamina ora. Ay ito. Manami pamahaw guys. Para mo tuogod mo anami sa Taboylan na. Taboylan. Puro ka lang tanon bro. Murug ka lang tanon. Luya gi ko gyud. Kinamor tambal. Oo, para mura tag maayo. So among plano unta sagka ta mig logo, yung sa Parindano gahapon ya. Nagbayad mo may gahapon, pamaulan man mi. Sakit mo dire oh. Ito na mga ka, Reason na siya. Sakit ay jud bitaw mo pa. So, mo U-turn lang sa amin no. U-turn ni pa daw balik sa mga gayan balik mig Bogo. Kay murag yung sa Parindano di ko na madaang sa kaon diha sa unahan sa may padong logo na kay kasi niya ko tabangon na kanon mi. Madayon na gito ang katong ingon mo pre nga. Wow. Ha? Pilot. Matay ta. Mo naging nga di lang gid kay mamatay ta am telo pre. Manamig kuan mga picture. Nagikapoy mo photographer. Alam na ang sa sa sunod. Wala na gikapoy ha. Wala na gikapoy. Ay, kapoy. Wala. Muto na pre. Mo di gina ron pre. Aron kusgan yun ane pre. Ikaw po yung bike. At apa sa amin. Apil ako apil ko dano pre. Yung mga guard. Mapagdano rin. Apil gamay lang. Kana. Ari sa Dakanas Kiil. Oh, gigi. Okay na. Oh, kayo man naman ang bike di. Ako na po. Kita namin mo banyak dire ba ang bike mo sikat. Charo Santos. Ito ang ulaway nun. Langga. Good morning. Video. Gani ha pre ba? Ini ba? Sigog pa boss Jollibee ba? Kuno na ako pasang tatamo preso yung gibuhat sa kuha ba? Di ka kamaluyan yung napasay sa mga. Noon ako layo boss Gaira na. Nagkaon mo dito sa mga. Di nagsabot kami. Ayan dito ka kabot. Mao di ay. Kamao gi mo duha da. Inyo rin. Ano lang kamay gawin pasakupan. Kamao gi mo. Kaya ako sa Jollibee nagatangan. Pag ingon ako tara, wag ko kumata to. Pag ingon ako padong nako. Naligo pa ka? Ilis. Kainis eh. Daw Jollibee at. Permi mo kumas kam ninyo eh. Delay ko na. Ay ko na pag ingon mo libang ka sa Jollibee kan libang ka to. Biha ko nimo kalibangan. Ngayon na rin sa simuhay. Nilingir ha. Wa matag magabaan unta mo mga animal lang. Parehas ta dugay. Kayat mukat kita. Kung hindi ka biker, ano ka ngayon? Italian model again. Kung hindi ka biker, ano ka ngayon? Natahog ko ako ron. Kamay ko ano kayo? Hunter sa club. Nalamig Luyang San Remio guys. Sunod na ni, bugo na, di ba pre? Sunod sa San Remio, bugo naman. Oo. Nya, ano mo guba kay itong naong diha? Ang hangin ay. Mangulata? Okay ka pre?
Dili naman, pero ako lang nagikaya kay pauli ko na ko. Di na ako madama, pero kapanya ko nimo. Wala na. Kapo niyo guys, pero sige lang, amom nang gituyuan. Amom nang timuson. Why can't you see you belong to me? Namig Victoria San Remio mga ga. Para sa migbir kay murag. Lagi mo dagat. Cover sa hinomig beer. Mga agaon. Tabang. Namig maraat San Remio guys. Tiga buya ay. Hina naman gyud. Kita sa angin eh. Oh, thank you Lord. Lugsong yun. Thank you Lord. Pagas na pagas. Lahos. Nanamig ng bungon San Remio guys. Namin silang merkado. Ha? Namalit mig saging. Kay pabalik sa kusog no. Potassium ba yung si Coach Dano. Sa una, mga merkado ang paliton kay Ilimnon. Pulutan. Karon. Saging na. For healthy lifestyle. Brought to you by San Remio, Tambungon Market. Kami guys, ganahan jud mi muli no kay init na nya udto na sad. Ganahan jud kay mi muli kasi perirayan pud na po siya lakaw. Kay ba karon sa di ganahan nga makauli mi? Ang hangin. So sugatan niya. Karon magkasugat na hangin na. Murag bagyo. Kana lagi maglugsong nga guys. Maglugsong mi pero magsika gyapon mi kay tungod sa hangin. Grabe gi kayo. Manami kaon og saging. Manami og inom og beer. So mga maktas ko na mi dire guys, ari mi agi mga gao sa kanang sa pre to. GPS si paring Ryan pre. Ika na ibalag wrong turn sa mga pre ha. Kung maginaon sa pre, balik sa agi. Balik sa agi highway. Pre, hinawat ko dito mga saag. Si mong kabuang. Wala, saag na. Abi na ko paghunong nimo ganiha pre. Abi na ko gikabuhi ka. Ibalik na gid ka pre ha. Nawara na yung signal sa GPS guys. Medyo nasaag mi gamay pero nibalik na. Okay na pre. Naghimo mig laing ruta guys. Magmitas diri pre. Naghimo mig laing ruta kay para makalikay mi sa hangin. Ang ending matay. Masamot ang hangin diri to. Tungod igbaw siya sa bukid ang daan. Study shows. Ngaon si Kuya kay mambuhay wither lang. Moto, lamat. Anong masasabi mo? Mainit talaga sa atas. Okay na ka pre? Okay na, okay pa? Ako po. Simutan ni mo, krumiya po. Langaw, sarap. Nagigiyaan ba? Hangin sa kalibutan eh. Hangin sa lubot. Hangin sa kalibutan. Kalibangon na kayo guys. Tayay. Lahat yung tiyan bro. Salamat. Salamat Lord na naging Bugo City Terminal. Nauli na kami sa Bugo guys. Nga wala guba na kayo mga paa, guba na kayo mga panit. Dirty block na kayo, maklaro kayo. Naong daan. Inbound daan na magpalit ang naong guba na daan. Umalit sa amigo Andre guys, beer kay puhaw na kayo. Ato na ko, way pawayay ni. Ataya, patay mo. Murag kapoy na bitaw ikaw pre. Okay ra, daw naman ninyo. May pasakay na lang ka. Sakit na sa bahay. Ato na yung paninghaon nga makauli kita balay pre. Pre, Di mag-jersey na po. matawag mag-jersey. Kung ako'y mulakaw, unya inig uli. Kung di ko kalakaw, dilisad gumaka. Kada uli hilot, kada uli hilot, kada uli hilot, kada uli, kada uli, kada uli. Patay kaning uli ah, hilot lagi siguro kay murag sakit gigi lawas. Bayad sa banyak. Tamat ba? So na pod. Bye-bye. Teka mo pansin ko lawas ko tabugon. Ha? Lawas ko tabugon. Wapo ko lang ka bana di ka mo. Grabuna gid. Mura nang mitag mamatay.
So far mo to'y pinakalayo na itong nga biyahe na to, Boylan. Sus, kapoy dyan kayo. Katong mga kapoy sa mga niagi na to nga mga bike adventure. Mas ni double pa karon no. Okay ra gapon kay. Ang importante kay nakauli man ta nga safe nya, wala na tabos to ano. Di mi singon nga kapoy dyan kayo no, ang makaluya si mo ano, ang hangin. Ang pagbanyak nimo okay ra, ang makaluya si mo ang hangin kay di hapit mo sibog ang bike ba. Ato ning kaon na natong kuan dai. We find ways kay wala kaon gani ha. So, hangtod sa sunod kayon kita-kita tayo balik. Padayon mo sa pagsuporta Ganoy TV, Anoy out. See you.